Misaad si Gobernador Gwen Garcia og daghan nga proyekto nga iyang ipatuman sa Malapascua Island sama sa solar street lights, covered court ug pagpahuman sa circumferential road. Ang maong mga proyekto dugay na niya nga plano sa una pa niya nga termino ug malipayon siya nga mapadayon kini karon sa iyang pagbalik. Ania ang report ni Sheila Gravinez. Sa pagbalik og bisita ni Gobernador Gwen Garcia sa isla sa Malapascua, dala usab niini ang dugang kalambuan nga ipatagamtam ngadto sa mga mulupyo. Ang gobernador ang pinasidunggang dinapit sa Cebu Police Provincial Office sa groundbreaking sa tukuron nga police outpost nga tupad mismo sa Barangay Hall sa Lugon, diin nahisakop ang isla sa Malapascua. Sa iyang pakigpulong, gipaambit ni Garcia ang iyang tumang kalipay nga nahibalik og duaw sa isla nga matud niya dunay espesyal nga luna sa iyang kasing-kasing. Iyang gibalik lantaw ang nahitabo 20 katuig na ang nakalabay. Dihang gobernador pa ang iyang amahan nga si kanhi Deputy Speaker Pablo Garcia ug siya usa pa ka consultant. Dihang daghan ang gipanghimo nga mga istruktura diha mismo sa baybayon ug kinahanglan nga ipaguba. Tungod niini, gihimo ang Malapascua Island Ecotourism Development Plan ato sa administrasyon ni kanhi Daan Bantayan Mayor Maria Luisa Luot, inahan sa kasamtangang Mayor San Shimura. Gumikan kay nahuman na ang termino sa iyang amahan, si Gobernador Garcia ang nipatuman sa maong plano. It fell upon me to implement it. And it took a lot of political will. It took a lot of courage to forgo the boats so that the island would be able to regain its beauty. Mao to, nga nasuko tanan sama sa giingon ni Mayor San, pagpa-setback yun na to, nahinumdum ko, nagpadapa kong equipment diri para pagkuba. And yes, we did it. Yes, we also lost the boats. I never won here in all of those 3 terms. I may have lost the boats, but we won back the beauty of the island. Sa iyang unang termino pagka-gobernador, gawas sa gutter nga gihimo sa baybayon, gisugdan usab ang pagbuhat sa circumferential road. Dunay mga parte nga nangahuman na, apan ang uban wala na, kay natapos na ang iyang tulo ka termino sa pagpangalagad sa pagka-gobernador. Karon nga naibalik na siya sa maong pwesto, gisaad ni Garcia sa mga mulupyo sa isla sa Malapascua nga humanon gyud ang circumferential road nga 4 metros ang gilapdon. Dili lang kini ang proyekto nga ipatuman sa gobernador tungod kay pabutangan usab niya og solar street lighting ang isla, pabuhatan og covered court ug hapit na usab mahuman ang clinic. Kay aron mabutangan gyud kahayag maayo sana for peace and order, di ba kap, no? Tibuok isla pod ilakip tanana ang solar street lighting. Ako pa na mga plano sa una pa katong primero pa kong nag-alagad isip gobernador, muna nagpasalamat ko sa Ginoo nga nakabalik ko kay matuman og mahingpit nako ang maong mga plano alang sa Barangay Lugon, Malapascua Island, ang matahom nga isla, the jewel of the north sa Daan Bantayan. Matud ni Lugon Barangay Kapitan Lemuel Danio, mapasalamaton sila sa mga proyekto nga ipatuman sa gobernador sa isla. It's tako po ginagtabang namo nga taga-Lugon kay makatagamtam na niya mi o huharuhay pagkabutang. Makalakaw na mi tarong tungkol sa agianan, makapasilong nami sa maong pagabuhaton ng covered court. O gato na may mga activity ato namo i-held, which is comfortably para namo. Gipasalamatan ni Garcia ang mga magpapatigayon sa isla sa ilang suporta nga gihatag ngadto sa barangay ug kapulisan, labi na ang pagpatukod sa police outpost. Sigo ni CPPO Director Roderick Mariano nga sud sa tulo ka buwan mahuman na og tukod ang police outpost. Gipasalig ni Garcia ngadto sa mga negosyante nga paninguhaon sa Cebu Provincial Government aron mahibalik ang kadasig sa turismo sa probinsya sama sa Malapascua. Tingali karon nga nakita nato nindot magyud ay kung ato lang sa dagaan o higayon ang nature, no? Dili nato abusuhan nga tagaan gyud o pagtagad busamot kanindot ang mismo nato nga kanang tourist destination, which is Malapascua.
island. Sigun ni Mayor San Shimura, nga gihinahinay nila og pabid ang mga buya sa matag diving site aron dili na mag-angkurahe ang divers sa dapit. Gianad usab sa mayor ang transport group sa isla nga adto na mudunggo sa pantalan aron dili na maigo ang corals. Tungod sa maong kalambuan, sigun ni Shimura, Danyo og pipila ka tag-iya og resorts nga gawas sa treasure sharks, dunay nasipatan nga mga butanding, dolphins, mga pawikan ug mabdos nga seahorses sa kadagatan sa maong isla. That's the reason why pud nga lipay pud kayo ato ang atong mga business sectors with our step, no. Mubalik man gyud ni. Mubalik gyud ni ang ato ang turismo, ilabi na sa Sugbo nga numero uno magitas turismo, no. Ang Sugbo ibalik na to pagka numero uno. Pagbalik ani, igbalik na sa turista. Hanay na ang tanan, no? In place na ug makita sad kato sa atong mga turista, maybe local or foreign tourist, that there's a big difference in Malapascua. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Bukas na ang Maya Port sa Daan Bantayan ug ipaabot nga makapalambo pa kini sa ekonomiya sa maong lungsod. Ang maong proyekto wala gipadayon sa miaging administrasyon ug malipayon si Gobernador Gwen Garcia nga sa iyang pagbalik isip gobernador na human gyud ang maong pantalan. Ani ang report ni John Fredson Granada. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done. Ang krisis sa COVID-19 wala makapugong ni Gobernador Gwen Garcia sa iyang pagtambong sa blessing sa bagong RO report dito sa Barangay Maya sa lungsod sa Daan Bantayan. Kahinumduman nga kining maong proyekto wala gipadayon sa miaging administrasyon ug hangtod nga miabot na lang ang bagyong Ursula sa miaging tuig atol sa bispira sa Pasko, hinungdan nga naguba ang pantalan. Apan tungod sa pagpaningkamot sa mga katawhan nga mahibalik pagka gobernador si Garcia, gipadayon pagpatrabaho ang maong proyekto. Karon ang Maya Port ang magsilbing entrada sa paglaom ug kalambuan sa mga lungsuranon sa Daan Bantayan. Gani makita nga mas maanindot ug andam na kini nga mag-abli alang sa lain-laing mga biyahe gikan sa ubang probinsya sama sa Masbate, Leyte ug ingon man ang kasilingan ng probinsya. Opportunities are endless. So I would like to congratulate you all. Kamo dinhi sa lungsod sa Daan Bantayan, meaning manindot na kaayo ninyong port, but more so, mo kini ang gateway to more economic activity to the town of Daan Bantayan. Of course, tungod sa pagpatawag sa itong pinalanggang enhanced provincial Governor Gwen, nga dili gyud mabiyaan ang katawhan, ilabi na sa Maya, nga kita maka-operate gyud ta sa terminal, passenger terminal, dinha sunod sa ato ang tourism office, ug sa maong handling sa tanan nga mga barko nga musulod ri. Gipasalamatan ni Daan Bantayan Mayor San Shimura si Garcia ug ang tanang mga pamilya nga mitabang umidonar ug lakipsab ang Cebu Ports Authority ug si kanhi kongresista Benhor Salimbangon sa dakong tabang ug paningkamot nga mahuman ang maong proyekto. Kay ug dili tungod ani nila, di magini madayon. So hinumdumi gyud ni ninyong mga tao nga nasa tubangan ninyo. Og unsay kaayuhan dan Bantayan tungod aning mga tawhana diri. Daghan king salamat Gov, Congressman Ma'am Beth, Kinsir Ali, Kapitan Ellen ug sa tanan pamilya nga ningtabang nga ma-realize ning maong project. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Angay na nga dawaton sa publiko nga anaa gyud ang sakit nga COVID-19 sama sa kamatuoran nga anaa sab ang dengue, TB ug uban pang mga sakit. Apan matod ni Gobernador Gwen Garcia nga dili angay nga mohunong ang kinabuhi ug pagpanginabuhi sa katawhan tungod lang kay adunay COVID-19 positive sa ilang lugar. Ang detalye ihatod ni John Fredson Granada. Look, accepted. Naagi na COVID. Pare sa nas, ang tud karon nagyapoy TB, na dengue, accept it. We have to move on. Dili nga ingon na imo positive ani nga lungsod, wa na lockdown na, sirado na. Kini maoy gihatagan og gibug-aton ni Gobernador Gwen Garcia dihang nakigtagbo siya ni Department of Health Director Dr. Jaime Bernadas og Vicente Soto Memorial Medical Center Chief Director Dr. Gerardo Aquino.
Matod ni Garcia nga maghimo og bag-ong protocol ang DOH sama sa pag-isolate sa katong adunay tinuod nga simptomas sa COVID og ang first generation o katong una nga na close contact lang ang i-isolate og kinahanglan nga i-swab test. Ang first generation ra katong close contact ra gyud. For example, ang sa household kana ra dili nga mag-lockdown tibuok barangay na usa ka positive, i-lockdown nimo tibuok barangay. Di na mahimo. Si Garcia nagkanayon nga dili na i-test katong asymptomatic o wala magpakita og klarong simptomas sa COVID og time-based discharge na ang ipatuman nga pamaagi sa pag-release sa mga COVID-19 patients sa lalawigan sa Sugbo. Kini nagpasabot nga imbis ipaubos sa PCR test ang pasyente, i-isolate kini og i-discharge human sa 21 kaadlaw kun dili magpakita og simptomas sa COVID kay makonsiderar na kini nga clinically recovered. Time-based na ta ha. Ang discharge dili nga maghuwata nga kaning usa positive kinanglan kaduha man negative usa og test. That's a waste of resources. Can you imagine? Testing na nimo positive. Inig-test nimo kad nya why symptoms? Inig-test nimo si kaduha, wa nay symptoms pero positive man. Usba na pud nimo. Mahurot na lang. When we could use this to test symptomatics. Base sa statement sa World Health Organization nga walay klarong ebidensya nga ang asymptomatic nga tao makatakod busa dili kiniangay nga ipaubos pa og laing test. Gani gibutyag ni Bernadas nga sa total COVID positive case dinhi sa Region 7 sugod niya atong Marso 23 hangtod Hunyo 7 adunay nakatala nga 3937 apan matud niya nga 2% lang ang na-admit sa mga tambalanan. Unya grabe sad kaayo ato reaksyon karon grabe ka apektado ang atong ekonomiya, maglisod ta for the next pila ka buwan pagpabangon lang. Muna it's time we move on, we really have to move on. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.